Mayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanaton usab nining ato ang programa sa itong mga kahigalaan, mga kapatiran dyan sa Luzon. Magandang gabi sa inyo mga kapatid, sa ato mga kapaglaom sa Visayas, dinis Visayas o sa Mindanao o bisan asa man kamo napita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon, pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamotoran og dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Dani i-share kining atong live nga programa, i-mention sa inyohang mga higala usab og pwede pud ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga ato ang pag-asosisyon karon nagauluhan hain ang langit. Sa kini ka nindot kay usab nga suhito nga ato ang tagaan og pagtagad. Kauban sa gihapon kanato karon ang ato nga partner dinhi sa kanginan sa pulong sa kinabuhi, Pastor Edgar Bohos, ato pinalangga nga church pastor sa Capitol Center Seventh-day Adventist Church. Pastor, welcome no sab dinhi sa pulong sa kinabuhi. Daghang salamat kay sa imong panahon. Daghang salamat Pastor Kem. Maayong gabi diha sa atong mga kaigsuonan ug mga kahigalaan sa nagkalalaing lugar. Welcome sab sa atong programa dinhi sa Pulong sa Kinabuhi. Daghang salamat Pastor. Sa dili pa ta moadto og mopadayon sa unahan karon, naa sad kitay tagaan na sa pagtagad nato ang ato ang mga pagpanimbaya, ilabi na ang ato ang mga kaigsuonan nga naga-suporta no, sa pagpaabot sa ilahang pinansyal nga suporta pinagi silang mga halad nga sa diin kining maong buhatan sa ato ang union diri sa Hope Channel nagapadayon sa pagkigbahin pinagi sa pagmantala sa mayong balita sa kaluwasan susama ni ining programa nato sa pulong sa kinabuhi. Pastor, sa dili pa ta mo adto sunahan aduna ba kay gusto sab nga panimbayaon? Yes, akong gi panimbaya diha o gipangumusta atong mga higala diha o mga igsoon sa Capitol Center. Sila si Mama Love Quijano, kauban diha sa iyang Soul Reapers Care Group nga madasigon nga nagtan-aw usab sa atong programa. Salamat Mama Love sa imong pag-share. Si Ma'am Jane Kundi ug si Kuya Ramon nga naabot usab dinhi sa Pilipinas gikan sa Amerika. May usab nga pagtan-aw karon Ma'am Jane and Kuya Ramon kauban sa iyang pamilya o sa atong mga igsoon diha sa Masbate City, Pastor Robert Hidaro, ang atong ditong district pastor. Yes. Kauban sa mga tigulang sa iglesia, Elder Sanel Amores, ug ang bag-o karon nila nga head elder ngaro nga tuig si Elder June Casinilio. Maayong gabi diha kauban ni Doktora Casinilio. Daghang salamat Pastor, og sa dili pa ta moadto sa tuang pagahisgutan nga topiko karon adto substa sa pagpangayo no sab og giya o panabang sa atong Dios na naa sa langit alang no sab sa iyahang pagpasabot kanato sa atong pagatun-an nga tema karon. Atong ngayon, Pastor Bo sa pagampo. Magampo kita, Ginoo, salamat kaayo. Amahan nga langit nun, nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo sa makausapa nga makatuon usab kami sa imong mga balaan nga pulong. Ug kini nga pulong amahan maghatod kanunay kanamo sa inspirasyon nga kung kami unungon o musalig lamang diha kanimo, musunod sa imong mga kabubuton, mutuman sa imong mga kasuguan, kami gayud makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amahan, uban ni kami karon sa among pagtuon, hilabi na ni ini nga suhito nga topiko, hain ang langit. Ihatag kanamo Ginoo ang kaalam nga gikan gayud diha kanimo. Amo kining masaysay kauban ni Pastor Kem sa labing simple nga pagkasaysay ug mahatod kini sa among tibuok pamilya, sa among banay ug sa tanan nga mga katawhan nga nangandoy og langit sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat kayo Pastor sa pagampo. Ang atong tema hain ang langit. Aton usab kamo nga agdahon mga kapaglao, mga aron nga mahiusa nato sa pagtuki ang kining matag pulong atong pagisgutan dinhi palihog buksi sabi ninyong Biblia uban kanamo og diha sa inyong mga cellphone. Yes. Og nga
usasab nga makapadasig usab nato dinhi uban ni Pastor Bohos uban sa tong technical team nga doon na kamoy mga pangutana Pangutana, yes. og mga suggestion og mga pagpanimbaya ipaabot kana mga higala pinagi sa inyohang pag-chat diha sa ato ang chat box dira sa Yes. ato ang comment section sa ato ang programa Pulong sa Kinabuhi. Mas nindot siya, Pastor Kem, kung naa sila interaction. Di ba? Yes, oo. O sa ang nag-live karon mga kaigsunan, pwede ninyo nga kung naamoy mga nalibugan, atong miagi nga mga topiko, Yes. pwede ninyo nga i-message din ha, unya kung naamoy mga cellphone number, pwede ninyo ihatag diha, i-type nyo din ha, kay amo lang sundan, unya mutawag mi ninyo, Pastor Kem, Oo. no? Ato si aron ma-follow up. Yes. Apan kung layo man kamo, isulti lang po kung asa sila dapita. Kay naapod ta itap dito nga mga district pastor. Yes, Pastor Ken. Daghang salamat yan, Pastor. Og malipay sabta nga makaampo alang sab ninyo. Yes. Nga higala makapaglaom. Doon na kamoy gusto nga ipaampo, pwede sa inyo ipaabot diha sa ato ang comment section. O kaha puhon sa ato ang mga contact number atong gipanghinaot nga puhon, Pastor. Doon Yes. na kitay contact number sab Yes. nga mapaabot daron nga kadangat sab sa ilahang mga mensahe pangutana personal dinhi kanato. Yes, Aron munindot pagayod ang ato nga panag-uban Mas sa pag-online. interesting si Pastor Ken, Yes. no? oo. Nga dunay interaction. Mo kana ang ato nga handom mga kapaglaom na tabangi ta nga mahimo na nato nga handom, no? Yes. Diya sa inyo mga Sa nagtanaw, Pastor Kem, siguro sa TV, medyo murag maglisod siguro tanong sa Oo. pag-monitor apan muna siguro mo flash ta dito mga numbers, cellphone number para po siguro ma-reach out nila nga nagtanaw sila karon Yes, oo. sa television, gawa sa Facebook kay naaman sa live. Yes, oo. o sa YouTube po murag maglisod po ta siguro pag-monitor ni ana. Oo. No. So siguro tagaimig mga suggestion mga kaigsunan o mga kapaglaom aron magyud nga mas mupalapad pa gyud, Pastor Ken. Oo. Ug unya naami kanang gitawag bag connection ngadto sa atong mga viewers o sa atong mga higala kay kini ato naman gyud nga regular nga programa, Pastor Yes, Ken. amen. Kada Domingo sa 6 to 7 o ang replay niini matag Miyerkules. Yes, Daghang Pastor Ken. salamat yan, Pastor. Karon mga higala, mga kapaglaom, ang langit handuraw ba lamang o tinuod gayod kini nga dapit nga sa diin ikaw ug ako magadangat. Yes. No? Ang matag panahon sa daghang panahon mga kapaglaom mga higala, Pastor, Yes. na ang pulong nga langit gisubli-subli diha sa Biblia. Yes. Gani Tinood. si Ginisus sa diha nga siya nagtudlo may tungod sa pagampo diha sa Mateo 6 bersikulo 9 nagkanayaw nagaingon si diha amahan namo nga naa ka sa mga langit. Yes. O nga kini karon nga tema nga ato ang pag tun-an hibaloon nato hain gyud ang langit. Yeah. Ha? Pastor Yes, Kem, Pastor. kining langit mangod, Pastor Kem, murag sa ato mangod dinhi karon mga kapaglaong mga igsoon. Natay nakitaan nga langit. Kanang atong makita sa atong mata kanang bitong gitawag kasi ang langit mangod, Pastor Kem, tulo ni siya ka klase Hugna. diri sa Biblia. Kanang gitawag first heaven is gitawag atmospheric heaven. Nga sa diin ang mga langgam nga Oo. lupad-lupad mga eroplano. Yes, oo. So katong uban nakatilo na gyud langit, Pastor Ken, Oo, di ba? nagdala sa kay eroplano. Pastor Ken, di ba? So muna first nga langit sumala sa Biblia, Pastor Ken, di ba? Atmospheric heaven. Ikaduha nga langit dinhi nga gisgutan sa Biblia kanang gitawag starry space. Kanang kundiin ang mga lugar sa bituon, Pastor Ken. Mga planeta. Oo, mga planeta, galaxy, kung asa na ilang lugar ato lang na makitaan dira, Pastor Kim, sa libro, sa hulagway. Oo. Unya, makita po na ito na ang mga bituon, panahon sa kagabion. Second, na siya nga langit. Oo. The starry space. Kining ato pagkatun-an karon, Pastor Kim, the third heaven. Mao ni ang gitawag son God's dwelling place. Muna nga mo ni wala makita, Pastor Kim. Dili na to makita as of now. Karon mga igsoon tungod kay wala pa pinakadto. Gawas sa records Biblia nga si Enoch, he walked with God ug unya was gida sa translated Ginoo. to heaven. Si Moses namatay, Gibanaw. gibanaw sa Ginoo, gida sa langit. Ug si Elijah O gipasaka sa karwahe nga sa kalayo. karwahe. Nakaadto sa langit katong gitawag third heaven nga sa diin ang Ginoo mo ni gitawag God's dwelling place, Pastor Kem. Mo ni ang puy-anan sa Ginoo. Mo ni atong hisgutan karon hain kining
puy-anan sa Ginoo, Pastor Kim. Yes, daghang salamat yana pastor nga og gani ang Dios ng ingon nga hari, ang hari doon na gina siya trono. Yes. Doon na gina siya trono. Yes. Ug atong ibaloon sumala ni Salmista David diha sa Salmo 103 bersikulo 19, hain gid ang trono sa Dios. Yes. Okay. Ano na sa mga panguna-una nga kung nagtuo ka sa Ginoo, ang imuhang ang ginharian sa Dios naa na sa imong kinabuhi. Yes. Ang trono sa Dios naa na sa imong Yes. kasing-kasing. Muna atong sa una bita atong mga pagtuon Pastor Kim, di ba? Nga na mga tao nga di na mo balik ang Ginoo kay nga naman naghari na siya sa akong kasing-kasing, Oh, di ba? trono na Nga sa din eh. Oh, kasing-kasing. muna pero lahi ni ang atong pagtuon. Literal gini Pastor Kim, nga dunag Yes. yoy langit, dili lang handuraw. Dili lang sa kanang mga picture. Ato karong tun-an nga real gyud ang langit. Kana bang matuod yun. Tinuod gayud. O, naag yo'y trono ang Ginoo ug naag yun siya'y balay. Kana yung insulto bitaw nga, ayaw ka mo kahadlok. Ayaw ka mo kabalaka kay muanhi ako aron sa pagkuha kung asa gani ako at tuwa usab kamo. Mo ni atong gipangandoy Pastor Ken. So, kanang sa gagmay pata, nagkanta ta ng balay ko sa langit. Nagasidlak-sidlak. Yes, tinawad na. Yeah, balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Ngayon siya nga, luyo sa, Sa panganod. panganod. Yan, nga po ang awit nga, ang ako, Ginoo, hinumdumi Hinumdumi ako. Hinumdumi ako niya. Ang ako nga ngalan na hisulat dito, Yes. luyo sa panganod. No? Yan. Kana nga mensahe sa awit, mga Binata na nga kanta, pangbata na si Yes, Pastor Ken. oh. Pero dunay kamatuoran. Tinuod nga kahulugan. O Yes. labi na diha sa Biblia. That's it. Si Salmista David, mga kapaglaom, Pastor, Yes, oo. diha sa Salmo 103, versikulo 19, nagisgot siya kung diin ang trono sa Dios. Isa, gitukod ni Yoba ang iyang trono didto sa langit, Yes. og ang iyahang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. In other words, Pastor Kim, naag yo'y trono ang Ginoo. Dili yun nga Yes. kanang naasas kasing-kasing nga naghari Unya, na siya siya gud na to. mismo ang nagtukod. Yes, siya gid Yes. mismo ang nagtukod o Tukod. gawas niini, gihisgutan sa mong teksto nga nagagahom sa ibabaw sa tanan. At, Yes. literal niini wa nagi trono pa nga mulabaw pag yung trono sa Ginoo. That's it, bro. Iya gyud ang pinakalabaw nga trono sa tanan. Munang sa kanta nga, He holds our future. Oo. Diba? Nanay kanta na nga siya ang trono sa Ginoo ang iyang gahom, nagagahom sa tanan. Yes. Yes. Og walay bahin niining kalibutan nga wala mahisakop sa iyang Gingharian. gingharian. Yes. Kasi siya man gid ang nagalabaw sa tanan. Yes. Gani hain man dapita sa langit ang Dios nagpuyo kaya ang langit aduna na may mga bahin. no? Yes. Pero atong pangutanon ang Biblia usay motubag ni ini nga pangutana nga makita diha sa Job 22:12 ug akong hangion si Yes. partner sa pagbasa diha sa Job 22 versikulo 12. Nag-ingon ang pulong sa Dios, wala ba ang Dios sa kahitasan sa langit? Question mark ini Pastor Ken. Yes. Og ania ang kahitasan sa mga bituon pagkahalayo nila. So, ingon sa Biblia nga ang trono sa Dios ana sa nagpuyo nga naa sa halayo gayon. Halayo gayon. Halayo kung pero ang nakanindot magud sa Ginoo pastor bisan og layo tinuod ang Langit. ang langit apan duol ra siya kung muluhod ta sa tong mga tuhod. That's really true. No, mo na inindot kayo no. Duol ra ang langit mga igsuon sa tao nga nagkat-on silang kinabuhi sa pagluhod diya Yes, sa pagkampo. by faith. By faith, Pinagi sa pinagi atong sa pagtuo. pagtuo. Kay Pastor Kim, kini bitong mga bituon according sa mga scientist, di ba Pastor Kim, nga naman sa tatong subject, Yes, sa atong bisag ka lang sa kurso nga teolohiya, sa mga naman astronomy. tayo mga minor ni anak nga subject. Oo. Nga ang kining starry space, the first heaven, maabot ni sa mga langgam o kining mga kaning- eroplano. O sa mga clouds, di ba? Oo. Pero kining starry space, gamay ra makaadto Pastor Kim. Mga spaceship. Yeah, katurang mga maalam o katong mga dato gyud Oo. nga makaadto dito, pero ingon nila mas grabe pa gid kalayo kanang gitawag the third heaven kining puy-anan sa Ginoo. Muning sakto gid ang Biblia diri Pastor Kim nga bisan pa sa luyo sa mga bituon halayo pagyud kaayo Pastor Kim ang trono sa Dios, ang langit itawag the heavens of heavens. Yes, Pastor Kim. sa kalayo niya nang maong dapit sa Ginoo nga mao ang iyang trono, mao ang langit
gani wala pa mga astronomers, no, astrologers or kinsa pang tawo nga Yes. batid diha sa pagtuon sa kawanangan, Yes. pinagi og mga spaceship, no, Yes. doon na nakadangat hinuon. Dito raman sila taman sa bulan. Daghang mga pagtinguha nga daghan nga expedition nga makadangat sa lain pang layong dapit sa kawanangan. Yes. Pero nangamatay sila o nangaguba ang ilahang mga kahimanan. Yes. Now, naglisod sila og abot dito. Apan makadangat ba sab ang ato ang pag-ampo dito sa Ginoo? Makaabot ba gyud sab ang ato ang mga pagsulti ngadto sa Ginoo? Sumala sa Biblia. Yes. Karon mo text man ta, no? Atong Amerika makachata abot ding mensahe. Og magka-video call karon una uso naman video call. Yes. Dali Dali ra kayo. Dali ra kayo. Mura og dili na gyud imposible ang komunikasyon sa ato ang mga pinalangga sa kinabuhi. Yes. Pero og may gisgot ka og langit, no, unsang paagiha nga makadangat ang ato ang pag-ampo dito sa langit. O makadangat ba gayud? Yes. Gani ang ikaduhang Kronika City 14 naghatag og tubag nining maong pangutana mga igsoon atong pamatian palihog. Yes. Kung ang akong katawhan nga ginganlan sa akong ngalan magpa inubsanon sa ilang kaugalingon og magampo og mangita sa akong naong og motalikod gikan sa ilang mga daotang dalan nan ako magapatalinghog gikan sa langit og magapasaylo sa ilang sala og mangayo sa ilang yuta, magaayo sa ilang yuta. Duta din, no? Yeah, pagkain Sa dot. unsa kalayo, pastor, no? Yes, yes. Wa naman guroy kay pinakakusog nga signal nga ato ang makumpara Yeah, niining yes. niining gisgutan sa ikaduhang Kronika nga Kapitulo 7 o 14. Wa na gyud pinakataas nga tower sa kalibutan nga makalabaw pa niining Makasusama nini o makalabaw, yes. Makalabaw nini tinuod na pastor Yes, nga pinagi sa pagpaubos sa tong kagalingon, pagtalikod sa mga sala. daotang dalan o sala, Yes, oo. nya pagampo, nya mangita kita sa Ginoo. Nya ningon ang Biblia, magpatalinghog si asagikan Yes, gikan sa langit. Wa gyud dapit Pagkanindot. sa tali sa Ginoo ug sa tao nga layo kon kining mga butang atong gibasa karon ato kini nga tamdan sa ato ang kinabuhi mga kapaglaom, mga Yes. higala kapaglaom, Yes. pastor pagkanindot ano. Pagkanindot. Now ang langit usa ka dapit nga dili layo sa tao nga kanunay nagasampit. Yes. Ano? Diya sa Ginoo. Tinuod na. Muna nga pasukem nga kanunay tagi tambagan sa atong Ginoo nga just look to kanang tawag ang ato untang mangunahuna tuas sa mga langit tong butang. Yes. Di ba? Kay kung diri man gud ta sa yuta unsay gisulti sa bilang kasulatan pasukem nga ang mga anay, ang mga Mga taya, tangkod. oo, mukut-kut niini. Apan magtigom unta tag mga bahandi dito sa langit nga sa diin walay kawatan ni taya nga mo kot-kot o muguba niini. Pagkanindot pastor Kem. So, Yes. nindot kay pastor ang ato nga topiko karon nga nagisgot og langit. Sa man gud ang kalibutan o ang yawa mismo mo hatag og kasinatian dis kalibutan, introduce og mga butang sa kalibutan nga ang tao moingon siya nga heaven na ni. Yes. O langit na ni. Ibaylo nila. Ibaylo. Yes. Og tagaan sa yawa og lahi nga representasyon ang langit nga gisgutan sa Biblia. That's really true. Ang uban gani pastor Kem nagtuo nga kini bitong maka-abroad ka pastor Kem o kung makaadto kag Amerika ang ilang una-una na ang murag langit na. Wala ba ka nakinumdum ko sa akong usa sa akong mga paryente pastor Kem nga ingon siya nga kung makaadto lang gid kog Amerika segunda langit na. Ana sila ba? Mura na kunog langit. Ingon na ana ba yapon pastor Kem ubang mga hunahuna nila. Yes, tinuod na sa pastor kay kana magong ang atong handom dako gyud kayo ba? Labi na kay mura og imposible kayo Yes, nga yes. watay paninapi makadangat didto. Wa kay pako. Wa kay pako ang katsa didto. Wa kay kaplite Kaya ya. kay sikat mo kay nang maingon nga natok Amerika, Yes. nindot kay ng Amerika perminti makita nato sa TV. So magingon ta nga kanang segunda na sa langit nga maka adto ta. Pero ang Biblia mga higala igsuon nagtudlo kung unsang klase sa kinabuhi sa mga tao nga
makaadto gyud sa langit. Yes. Og Pastor Kim, ang yes. usapod kung panalitan man gud ang panalitan ng uban Pastor Kim murag ang ilang gihunahuna nga ang Amerika murag segunda langit, but siguro sa ato Pastor Kim nga mga nagtuo gyud bitaw sa Biblia, mas labing duol ang kanang ang kining Jerusalem, kining Holy Land. Kay dito magud si kining Jesus Dito sa naglakaw, di ba? naglakaw-lakaw. Naamang gyud dito sa Biblia ang narrative kanang mga pag experience ni Kristo katong pagpakatao niya. Siguro mo na atong mga pangandoy nga mas duol siya Pastor Kim sa atong gitinguha nga langit. Yes, kana tinuod sa Nga kana makalakaw ka nga sa diin didto si Jesus naglakaw-lakaw Pastor Kim. Di ba? kinama po'y bagong Jerusalem sa langit. Yes, Jerusalem dito sa Israel o kani bagong Jerusalem ako Yes. ni napita. Yes. Ito no. Pero na sa nagdugang diha pastor makapaglaom nga kanang ang panimalay kuno dinhi sa kalibutan mo sa usa ka jutay nga langit Tinood na. nga sa diin kung duad dito ang gugma, ang kalinaw, ang pagpailob, Yes. Ug ang presensya o ang presensya sa Ginoo. sa Ginoo, sa balang espiritu. Mao man ginay kinabuhi dito sa langit. Yes. Napa? Ang atmosphere sa langit Pastor Kim, ang atong panimalay unta mahimo siyang gamayng langit. Yes. Dinhi oo. sa yuta. Mao kana mga higalay igsoon nga bisan pa man nga mao kana mahimong jutay nga langit dili gyud pa na magilangit pagayon. Yes. Pero ang espiritu sa langit masusama niya That's litro, tinood na. Gani ang Biblia mga higala mga igsoon nga nagisgot nga ang mga tao ni ining kalibutan nga nagkalagad sa Ginoo moadto gyud ta ng dapita. Doon na magoy nasugata nako pastor nga wala mo tuo nga moadto ta og langit. O kung dili kato lang 144,000 lang. Yes. O maabot ka sa 145 Dili na ka. o wala na. Oo, dili na lang kasiyuta. Dili kasiyuta pero ninduton ranis Ginoo kuno. Nakadungog ko na Pastor Kim. Oo. Ang dunay grupo na Pastor Kim nga mga kugihan na sila. Oo. Nga ang ilang pagtuog yun tinuod na Pastor Kim nga ang ilang doktrina, actually doktrina gyud nila doktrina Pastor Kim, gayud, oo. nga only the 144,000. Unya kalabanan kuno niini mga white Oo. men. Ang mga puti. Oo, ang Amerikano. nya murag pila na lang kuno ka buok ang nabilin nga mapakumpleto na. Oo. Ang dili kaabot niya na dinhi na sa Sa yuta. yuta. Oo. Ila po na Pastor Kim. Kawa nga po mga sila pagtulunan. magtuo pastor nga ang kalibutan hukman sa Yes. silot nga Yes. kalayo. No? Although kung atong basahon Pastor Kim ang pinadayag Pastor Kim, maghimo ang Ginoo og bag-ong langit og bag-ong yuta. Kanang bag-ong langit og bag-ong yuta dili na katong God's dwelling place. Kay dili man to mahimong babag-o kay permanente to Oo. Pastor Kim. Katutong duha ka langit, the starry space and the atmospheric heaven ug ang yuta dinhi kini gitawag new earth Pastor Kim. Mao ni ang bag-ohon sa Ginoo kay nadagtaan man ni siya sa sala Pastor Kim. Yes, daghang salamat yan na pastor. So, ang Biblia nagkiskot gyud nga ang mga katawahan sa Ginoo moadto gyud langit. Yes. Gani nag-ingon diha sa Juan 14:1 ngadto sa 3 akong pagkabasahon Yes, yes. pastor. Kinahanglan dili magakaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig kamo kanako sa balay sa akong amahan. Ana ay daghang puy-anan o kining langit to dito ang balay sa ato ang amahan nga langit Yes, don. yes. Og daghang puy-anan. Ingon sa dito kun dili pa moingon baon ta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo nga Yes. doon na nagyuday puy-anan dito sa langit alang sa mga katawo sa Ginoo. Og sa mahiadton ako og makaandam na ako og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo. Nganhi uban kanako aron nga diin gani ako atwa usab Kamo. Kini nga Yeah. teksto, Yes. dayag nga nagpasabot nga ang mga katawhan sa Ginoo bisan pa man doon na kita yung mga kagubot o problema Yes. sinining kinabuhi dili kita malisang kay mubalik gayud siya og iya tang dalon dito sa iyahang dapit dito sa langit. Kini nga saad Pastor Kim literal gyud ni. Yes, oo. Nga gisulti ni Ginoong Hesus nga muanhi gyud siya Pastor Kim. Nang andam siya karon og mga Pinoy-anan to, mga balay dito sa mga light mansions. Sa English pa na pastor nga in my father's house are many mansions. Yes. Doon na bitay pangutana nga asa man gid ako ang mansion o ang father's ang house. Oh, house ang balay. Oh. In my father's house are many mansions. Yes, yes. Pero kani siya nakisgot magod pastor nga
ang panimalay sa Dios dako gyud kay imo puy-an dito man Gingharian man siya, Pastor Ken. Gingharian. Yes, kingdom siya, gingharian siya. So daghang mga balay, daghang mga mansions dito kay it is a kingdom of God. Dwelling place, God's dwelling place, mga kaisun. Gani ang kapital gani ni Pastor Ken sumala sa Biblia sa langit is the New Jerusalem. Yes. Yes, the holy city nga wala na dito nagkinahanglan og suga. Suga. Okay, Kay ang himaya ang sa Dios. presensya sa Ginoo, ang yang himaya anaa dito danag kay pasukin. Mao ni ang nakanindot sa trono sa Dios. Ang langit ni gitawag the heavens of heavens. No kay maadto man dayta og langit gayod ay mga kapaglaom pastor no Yes. katong mga katawhan sa Ginoo kanang pagkahimong katawhan sa Ginoo dili na tungod kay ang Ginoo siya ray mo pili nga kini ako ang himo og katawhan Yes. kani Oo. dili kun dili pinagi sa imong pagpili mga higala Yes. mala sa tuntunan sa nangagi nga ikaw mahi lakip og mahi apil gayod ni anang katawhan sa Ginoo mahimo kang iyang katawhan sa Ginoo pinagis pagdawat kang Ginoo Hesus nga ingon nga personal nga maluwas ngon man diha sa pagka matinumanon sa Yes. iyang kabubuton. Yes. Ani kung maadto gyud ang mga matarong og langit kanos aman kay og Kanos, kabalo ta mo ang mga andam ta kay Nabito uban pasukin mingon nga kung nalala po kunoy hagdanan ang langit, sakal na tayo. maginahinay nila kung saka. Okay, kapoy man ris kalibutan. Oo. Atong basahon pasukin ang unang Tesalonica, no? What? Kapitulo 4, mga bersikulo 16 ngadto sa 17. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan nga mga manulunda og sa tingog sa trompetas sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan og sa ingon ini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Yes, taga salamat na pastor. praise the Lord. Unsay buot pasabot niya na pastor alang sa mga kagalaan. Pagkanindot yun may ison, kanos ata makaadto sa langit, mao ni ang previous nga question o pangutana, when Jesus will come sa kaduhang panahon, Pastor Ken. Yes. During His second coming, diha ang pagpamanhaw. Mo bitaw Pastor Kim sa atong previous ato nga pagtuon. Atong ni atong maging simana ato nga pagtuon nga ang dato og si Lazaro wala pa makaadto sa langit. Sambingay ra to Pastor Kim. Yes, Oo. Kay ang pag-adto sa langit dungan Pastor Kim. Dili ngingon nga mag-una-una lang ta dito. Oo. Nga inigkamatay nimo to na dito dili na kun dili panahon nga mobalik si Kristo. Ingon nag-ingon dinhi sa balang kasulatan sa unang Tesalonica 4 kay ang Ginoo gayud manaog gikan sa langit. So manaog siya Pastor Kim. Uban sa mga manulunda. Dunay tingog sa trumpeta, budyong sa trumpeta sa mga manulunda ug sa punuan niini ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamanaw Pastor Kim. Katong nasilyuhan Pastor Kim. Yes. Sa kaluwasan sa Ginoo, sa silyo sa Ginoo, o kita nga mga buhi kung itugot Pastor Kim, kay inigbalik sa Ginoo sa kanang panahon na apag yung mga buhi ngayon na abtan. Pagasakgawon sa panganod o makig-uban na dalun to sa langit, makig-uban na kita sa Ginoo hangtod sa wala na katapusan Pastor Kim. No, usa ka katahom nga hitabo mga higala mga paglaom Pastor Boss. Yes, pagkanindot. Nga kanos adi ay mo adto ang mga matarong sa langit unya inigbalik ni Ginisus sa ikaduha nga mao ang pagkabanhaw sa mga nangamatay diha kang Ginoong Hesus. Og Kanindot, no? Mula nga gitawag ni sa Pastor ang second coming ni Jesus Christ Pastor Kim, ang ikaduhang pagbalik niya dinhi, the blessed hope. yes. Ang dakong bulahan nga paglaom. Yeah, bulahan nga paglaom. Ang dakong paglaom nato. Kanang nag-antos bitaw ka Pastor Kim, kanang naghilak ka pareho kang Lazaro, di ba? Oo. Nag-antos ka na kay balatian, nag-antos ka sa kakabos, but lo and behold, just remain faithful to the Lord. Salig lang ta sa Ginoo kay mawala ra gyud ni atong mga pag-antos. Pulihan ni sa kalipay nga lunlon nga kalipay ug kinabuhi nga walay katapusan.
Saka nindot kaayo nga kamaturan mga higala, mga igsoon, nga ang matag usa di ay nga nangalagad sa Ginoo, gitawag sila og nanagpaabot sa pag-ani ni Jesus. Ang in English ana nga pulong mga higala, Adventist. Yes. No, Adventist. Naghulat. No? Naghulat sa Advent, no, Yes. sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ginoong Hesukristo. So mo nang pulong nga Adventist, Yes. pero dili pud biya tanang Adventist makapaglaom gitawag og Seventh-day Adventist. Yes. Katong mga Millerite sa unang panahon. First day man to sila. Oh, so mga gitawag pa sila Adventist, pero dili pa to gyud nga fully na develop nila ang pagkaplag sa kamaturan diha sa Yes. Biblia. Kaya ang pag-form sa kamaturan human sa Dark Ages, kanang kwan siya, kanang Inanay. Inanay, Oo. yes. Tinawad na, Pastor Kim. Nga dunay mga pagpadayag ang Ginoo sa matag panahon. Yes. Nga sa diin ang daang kamaturan mahibalik diha sa katawan sa Ginoo, Amen. mabuo. Ma-restore. O ma-restore ang iyaha nga pag-alagdan sa Ginoo. Amen. Gani ato nga natun-an sa nangagi apan ato no sa sublion kini sa pagpasabot nga ang mga Excuse me. nangamatay nga mga balaan naa na ba sila sa langit karon? Gani ang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto sa 15 nagdugang niini nga pagpasabot nga ang mga nangamatay wala pa gyud sila dito sa langit. Karon. Gani pero Yes. tagaan na to pagtagad ang unang Tesalonica 4 bersikulo 13 ngadto sa 15. 15 unsay giingon diha sa Biblia akong basahon mga kapaglaom mga igsoon 4 bersikulo 13 ngadto sa 15 nagkanayon siya apan dili among tinguha mga igsoon nga kamo dili mahibalo mahitungod kanila nga mga nangamatay aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom Yes. kay maingon nga kita nagatuo man nga si Kristo namatay ug nabanhaw maingon man usab sila nga nangamatay pagadad-on raon niya sa Dios pinaagi kang Hesus uban kaniya. Kanila. Ngayon sa 15, kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi pa nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Nangamatay. So sa ato pa mga higala nga paglaom nga wala gyud day say mag-una or maulahi kung magisgot man kita og pag-adto sa langit. Yes. Mga matarong magdungan sila mga higala nga paglaom Yes. sa pagdangat dito sa langit o magdungan na sab sila og saka ngadto sa langit pinaagi sa pagsapuang sa mga panganod ngadto kanila aron nga sila makigtagbo sa Dios. Yes. Kang Ginoong Hesus dito sa kawanangan sa kalangitan. Mao ni siya, Pastor Kim, bitaw nga I hope nga mawala bitaw ni atong una-una, Pastor Kim, bang uban mo na mingon nga kung mamatay na gani mingon nga tuwa na siya sa langit, di ba? So kini nga teksto mga kaigsuonan makapahatag ka na to og kalinaw ba nga dili maguna-una. Oo, walay nag-una. Gawas ni adtong sila si Moses, sila si Elijah o si Enoch kay special to siya. Naas Biblia gayon. Yes, oo, nga gihimo sa Ginoo. Apan human ni ana, Pastor Kim, dayag dinhi sa Biblia nga kung mamatay ang tao na siya sa lubnganan, unya kung magbinuotan ka, nagmatarong ka diha sa pag-alagad sa Ginoo, banhawon ta o kauban sa mga buhi mudungan daon niya pag-adto sa langit. Mo nang tawag sa Pastor Kim, dakong reunion unya Yes. dito sa langit kanimo ug kanako. No? Pagkanindot, Pastor Kim. So mao kini mga kapaglaom no usa ka butang atong ginatun-an karon nga sa diin ang tanan nga naghatag natong kalipay ano naghatag nato og comfort Yes. naghatag nato og kanang kaburong ining kalibutan siguro na anak kita tanan Yes. no pero bisan pa kung sa kanindot sa sakyanan nga mahal kayo ron mukos pa maghihapon pastor no Dili pug ka makontento, Pastor Kim. di po ka makontento Oo, og bisan pagkarong tuiga bago kay na. Oo. Ini kapila ka tuig murag nadaan man kunin mo di nakapuganan napoy na bag-unang napoy bag-unang ang tao, Pastor Kim, tinuod gina walay pagkakontento. tinuod Only God, no? Ang Dios ra gyud makahatag kanato og contentment, Pastor Kim. Yes. Nga bisan sa ginagmay nga butang kung mukat-on ka og pagkakontento uban sa pagpasalamat sa Ginoo
sa simple nga kinabuhi, pagsalig diha kaniya, diha ang tinuod nga kalipay pasok yan. Daghang salamat yan na, Pastor. No? Kay ato ang sabton mga higala may igsuon nga, kining ato nga kinabuhi siguro dagaya taron sa itong kinabuhi din ng kalibutan na o buhong kaita, no? Tungod kay gipakamaayo ta sa Ginoo sa mga material nga mga butang. Pero kining tanan mga higala igsoon dili pa gyud ni mao ang langit. Yes. No? Dili ang langit mao nga asa ang kadagaya o asa ang kamaayo nga sa diin imo gyud mismo nga makita si Hesus nawong og nawong og Yes. imong makauban. Sumala pa sa kapitulo 14:1 ngadto sa 3 sa libro sa Juan. Praise Muta the na Lord. mga kapaglaom, mga higala, kinsa man ang makasaka sa langit. Nagisgot ba kini og pundok og tinuohan, no? Ato ning tagaan og pagtagad. Kinsa ang makasaka diha sa langit? Naa ka diha, pastor, diha sa Isaias 26:2. No, Okay. ako sab kini Yes. pagkabasahon ang pinadayag 22:14. Ako nga basahon diri una, pastor. Yes. Ang pinadayag 22 bersikulo 14. Kinsa man ang makasaka didto sa langit. Langit, Yes. yes. Ba ang Biblia nga kining maong pundoka, mao ni siya makasaka sa langit. Ang basahon. Yes. Bulahan sila nga nanaglaba sa ilang mga bisti, aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy sa nga nagahatag sa kinabuhi o pasudlon sa syudad agi sa mga pultahan. Nindota, no? Okay, nindot. Ingon kadag, unsa may mapasabot anang maglaba? Katong gini makasuod sa ginarian katong mga labandero o mga labandera. Kini No, dili magong siya. Biblia mga galag so na yung mga gamit sa simbolo. Yes. Kining sinina mga galag so mo kini ang kinaiya nato. Yeah. Nga tingwa kita uban sa tabang sa Ginoo nga walay mga kasawayan, kabulingan dihas pagpakasala. Yes. Alang kanato nga aron unya nga mabot ang pagpadayag ni Hesus takos kita diha kaniya nga ikatandi sa iyang kinaiya ug miingon nga nahaom gyud ang iyang kinabuhi Yes. alang sa langit ug mosulod didto sa mong ginharian. Yes. Makapahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug makasulod gyud agi sa pultahan. Agi Pultahan. sumala sa Biblia kay mong basahan dis pinadayag mga kapaglaang pastor nga ang pultahan sa maong dapit dito sa ginharian sa langit sa Dios nahimo sa lunsay nga perlas. Yes. Pagkanindot ang mga Pagkanindot. igsoon. Pwede sa mga pastor sa libro Yes, sa atong Isias. basahon ang Isaiah, no? Isaiah chapter 26 verse 2. Buksin ninyo ang mga ganghaan aron ang matarong nga nasod nga nagabaton og pagtuo makasulod. Pagkanindot, no? Kining pagtulunan Pastor Kim, o kining kamatuoran nga itong gibasa din gisulti sa Ginoo nga buksan, gisugo niya, buksin ninyo ang mga ganghaan, meaning the gates of heaven. Oh, aron ang mga matarong. In other words, Pastor Kim, ang makasulod rito sa langit, kadtong mga tao, katong ganyan, kung ato in connection sa iyang ibasa, nga nagalaba sa iyang biste, meaning naninguha ba, nga mahimong tarong, Pastor Kim, mamatarong. Ang word din is matarong. Yes. Oh. Kadtong mga matarong o righteous, yung din nga mga nasod, o gitawag, nagbaton, nagabaton sa pagtuo. They have faith na sila'y pagtuo diha kang Kristo makasulod. Kaya unsa gisulti sa Biblia, si Ginoong Hesus maoy dalan, siya ang kamatuoran ug siya ang ganghaan. Yes, tinuod ka na. pagkanindot. Salamat kayo, Pastor. Gani, nag-isgot kita, Pastor, no? O kinsa Yes. ang makasulod sa ginharian sa langit. Yes. Ang Biblia nag-isgot kaning libro sa pinadayag sa 1 ngadto bersikulo 3. Nagingon siya, kinsa kining giingon nga makasulod nga mga sa ginharian sa langit. Siya, bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan, magabasa sa mga pulong sa propesiya. Yes. Ikaduha, bulahan ang nagapatilinghog o nagapamati, ano? Ikatulo, og magatuman sa nahisulat ni ini kay ang panahon na dool na. Sa ato Yes. pa kining pagka
bulahan nga giingon sa Biblia nga mao'y usa sa manubli no makasulod sa mong ginharian. Dili diha ra basihan nga nakabati ka. Yes. Nakabasa na ko ana, nakabati na ko. Pero ang gipangita nga mokalipay sa pagsulod ning maong ginharian sa Dios didto sa langit mo katong nagabasa, nagapamati o nagatuman gayud sa suma sa naisulat sa kabubuton sa pulong sa Dios. Mao po na ang dugang Pastor Kim diha Yes. sa Korinto. Kung inyong mabasa din ha, mga kapaglaom, siguro na apatay lain nga topiko niya na nga nag-ingon din ha nga ayo kamo pagpalimbong, di ba? Ayo kamo katingala o kung sa din ha kay ang mga dautan dili makapanunod sa langit o dili makasulod katong mga kawatan, mga tulisan, mga tigsimba og mga Diyos-Diyos, mga tampalasan, dili mapasalamaton, mga hambugiro, tanan nga klase, di ba, Pastor Kim? Gawas kung magalaba kita, gawas kung magahinulsol kita. Ang word nga magalaba to kaniya is maghinulsol kita, magbag-o kita sama sa kawatan, Pastor Kim. Yes. Diba? Katong kauban ni Nasa Kristo. tuong bahin. Yes, nga miila, mituo kang Kristo, o gisaaran siya, karon dayon, kuyog kanako sa akong paraiso. Pagkanindot, simbolo na siya, saad na siya, nga katong kawatan nga nagbag-o, miila kang Kristo, kuyog unya nato, kauban unya nato didto sa langit, Pastor Kim. Yes, salamat kay ni ana pastor nga usa ka malaumon nga pulong nga puno sa paglaom. Gani do na lang kay dugang mga kapaglaom. Yes. Gisgot naapod ang Biblia nagisgupot pinadayag sa tong usa sa mga dili makasulod. Yes. Nangingon sa diha sa pinadayag 22:18, akong pasidan-an ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesya nining basahona. Kung adunay magadugang niining bisang unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak. Yes. O gisgutan niining basahona o silot. Bersikulo 19. Og kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon, niining propesya ha, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahon. Yes, yes. Kuya sabday kayo mga higala maigsoon nga maapil kita tong dili makasulod sa ginharian katong atong dungag-dungagan. Yeah. Imbis kay makasud tas ginharian hampak o silot atong Yes. madawat. Or ibanan. Ato bakang ibanan ang pulong sa Ginoo na kuhaon sab sa Dios atong katungod Yes. sa kahoy sa ang kinabuhi. word dina Pastor Kim nga ibanan o kun ang bot pasabot ng ibanan meaning dili ba nimo tumanon tanan. Maram Pilion lang ba? O muna itong lang. ibanan. Kay di man ta makaiban dili ko imong tan-aon kay kini siya hingpit man ni Pastor Kim. Hingpit ni ang pulong sa Ginoo. So katong tawag nga ibanan or dugangan, ang kanang word nga dugangan nimo ang pulong sa Ginoo, dugangan ang hampak, ang buot pasabot niya na igsoon kana itong dili ka makontentos Biblia. Imo pagiging dugangan og laing mga filosofiya. Pastor Kim, dugangan ka sa hampak sa Ginoo, meaning dili ta makasud kay ang pulong sa Ginoo nagingon diha sa Biblia, susiha ang iyang pulong kay pinaagi niini makabatunta og kinabuhing dayon. Iban dugangan dili makasulod. Ibanan meaning kanang ibanan meaning dili ka motuo sa mga ubang mga parte ni Pastor Kim kay katura imuha ditong sundon nga na subay sa imong gibuhat gusto iba na imong gibanan. Ang dugang meaning imong di nimo tuo ang Biblia, mas mutuo ka dito sa ubang mga libro, mga uban nga mga sa patuloy na murag imong gidugangan ang Biblia, Pastor Kim. Dili gyud ta magigsoon. Gawas kung ato ra yung tamdon mo nagtawag the Bible and the Bible alone. Pastor Kim. Daghang salamat mga kapaglaom na pastor no nga ato lang nang gilakbitan mga higala kapaglaom kay usa kini nga minungdanon nga gipadangat sa ato nga kamaturan kay magmatungon kita. Yes. Kung gusto kita mahiapil ni adtong panon sa magasulod sa ginharian sa langit, ato sang pilion ang nagatudlo nga wala ginadungagan Yes. ang pulong sa Ginoo o wala po nila Ibanan. kuhaan o ginaibanan Yes. ang pulong sa Ginoo. Now, nianang panahon na mga higala ang akong paglaom mao nga kining tanan nato nga mga kahimtangan ngadto sa pagkadunot, pagkaluya o dunay mga lama sa ngadto sa kamatayon o pagkadaan, mawagtang ning tangan mga higala igsuon
sa dili pa muadto sa langit. Yes. Atong basahon ang Biblia diya sa unang Korinto kapitulo 15 51 ngadto sa 23 atong hangyon sa paglaom Pastor Yes, Boss. aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay. Apan kitang tanan mga usab sa kalit Yes. sa usa ka pagpamilok. Inigtingog na sa katapusang trompeta. Mutod to Pastor Kim kito atong gibasa. Yes. Ya. Kay ang trompeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. So sa ato pa Pagkanindot. pastor nga ang Yes. pagkadili day mamatay dili madunot mahitabo sa dili pa muadto sa langit ang katawan sa Yes. Ginoo. Og ang muadto sa langit mga higala igsuon doon na gid say lawas. Yes. Doon ay unod dili lang kalag og espiritu nga Yes. muadto dito sa langit kay Tingod na. lawas man nga madunot ilis na nagdili Dili madunot. na madunot. Wala man gingan dito nga ang lawas nga madunot kuhaon ang lawas kay espiritu na lang. Yes. Dili muadto gid ta sa langit nga dunay lawas. Lawas, Nga naman, dunay lawas. Kaya doon na may prutas dito nagpaabot kaonon og espiritu og muadto dito. Dili kakaon. Di ta kakaon, no? Mo ana lang mo lang ganang kuan. Mo labay na lang Wala sa mo- uno ni pagkaon wala gini aso. nga. Give mo ra man ni may kalag o espiritu. Pero ang nakanindot Pastor Kim kay lawas mga igsuon nga dili na madunot. yes, dili madunot, dili, Dili na mamatay. magkasakit. Yes. Yes. Og dili na pod matigulang Pastor Kim. Pagkanindot, no? Dili Yes. makaagi og mga kabati ba. Yes. Pero makatagamtam hingpit unya makatagamtam tag unsay pagtilaw sa putas Yes. sa langit. Yes. Oh, ninduta no? Makafeel ta. Makafeel. Malipay ka. Puro na lang gid ay mabatiagan nato dito mga kalipay, kamaayo. Kay mao ra may Sumala sa Biblia, Pastor Kim, di ba? Ang sa gisulti, wala na mga paghilak dito ni mga kanang kasakit. Oo, no more pain, no more sorrow, but joy. Kalipay, nga lunlun, kauban ni Kristo. Kay mao man ni siya iyang saad, Pastor Kim, sa ato. Yes. Mo, basta mo tuman lang taniya, ang kalipay gyud nga hingpit, kinabuhi nga walay katapusan, Pastor Kim. Daghang salamat kayo ni ana. Ang kining nga lawas mga higala mo igsuon kini ato lawas karon sa di pa maadto sa langit andamon sa Ginoo alang sa usa ka kasinatian Yes. dito sa langit nga wa pagyud masanatian sa sukad. Yes. Ug mo kana higala igsuon nga ang atong pagtuon karon dinhi napupos naman Amen. ang langit usa ka dapit nga tinuod gayud nga sa Yes. diin ikaw ug ako muadto ug ang Dios si Kristo naghandom nimo og nako mga higala igsuon nga unya sa iyang pagbalik ikaw ug ako iyang ikauban dito ron diin siya ato Tuusab usab kita. Walay laing dapit higala igsuon nga sa diin ining kalibutana makatagamtam kita sa kadjutay nga langit kung si Kristo anaa sa ato ang Amen. kinabuhi. Daghang salamat pastor, daghang Praise the salamat Lord. inyo mga kapaglaom sa inyong pagig-uban karon sa ato ang pagtuon apan sa dili pa pastor aduna ba kay panapos nga mga pulong alang sa tumo Yes, mga kapaglaom, mga igsuon, nangandoy man kita Pastor Kim og langit. Yes, amen. Ato gyung iampo sa Ginoo, ipangaliya nga Ginoo. Hinumdumi gyud mi, no? Tabangi gyud mi nga mausab ning among mga kinaiya, amo ning mapahaom dito sa langit nung Pinoy-anan aron makaadto gyud ta magkita ta mga igsuon sa langit. Yes, Pastor Kim. Daghang salamat mga higala igsuon ang ganghaan sa langit nahimo sa usa ka puro nga perlas. Amen. Ang perlas nahimo higala igsuon pinaagi sa pag-antos sa usa ka shell or kabibi. Yes. Nga sa diin higala igsuon kaniadto usa kita ka tunok sulod sa mata sa Ginoo tungod sa sala apan pinaagi sa pangabudlay ni Ginisus sa Kalbaryo sa krus nahimo kitang mga perlas na karon nga unya iya kitang balikan o kita nga mga perlas na siyang atubangan mosulod usab kita na ng puro nga perlas nga ganghaan dito sa langit nga iya nga giandam. Salamat ug dalaygon ang Dios sa ato nga pagtuon karon og sa atong pagtapos atong gihangyan tanan sa pagampo magampo og kita. Daghang salamat Ginoong Dios nga imo gitudlo kanamo asa mi padulong Ginoo. Yes, Ang mga butang nining kalibutana walay hingpit nga ikataniyag nga katagbawan hinuon ang katagbawan Ginoo anaa kanimo ug masiguro Ginoo unya sa adlaw sa imong pagpadayag amo kini nang mabatnan. Yes, Father. Kay kami kagahom sa pagpili kanimo kanunay sa among kinabuhi. Kadili na mo ibaylo ang among mga paghigugma sa mga butang temporary apan ikaw kanunay magauna sa among mga pagpili. Ang tanan among gitugyan di kanimo gipasalamatan gidahi ka Ginoo
sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-iguban sa usa na pud ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Palihog i-share kini ato ang programa, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pud nato nga mga episodes. I-click like and follow ning atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa matag Miyerkules sa mao ra sab gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Nining atong pinangga nga tulumanon, pulong sa kinabuhi.